Hi, si Mananghili ni. Hi mga kabayan, ako na pod ni si Mananghilin. Ko, di ba das naging adlaw ni nalipay may kasi tiri nanay isang mamisuning abot. Sa si tiri kay isang mong gitagagamay nga grasya hapang gibahin na naghanggugangan. Kay hanggugangan lagi, di naman maka barog, nakadapil naman, ang hugang ang laki, maluoy ko, sige ngari, sige pangadjog, mo na diha, wala ko nga na, kaya gitagahan na kong tiri, halamang gibahinan niya, ang palit ko diaper. Nga katong hugang laki, kaya mo naman po fighter, apong gipalag fighter. Nga, gay pares nga pan, dapat jay Milo, o noodles, kay maluoy mo kong papasingan, dapat dila tagamay, maulagi niya, gibahin tiri na ha, pang gibahin-bahin. Kay ang aga ko nakadaw to class yan sa tiguang na to sige ingog wa ko ni dia pero ako ni suha mo na kaya jang anak na to kinsa tong jang anak wa pa mo tanda ako ram rin na daw ang tiguang kay do ram rin sige magtabag dari mangita li ko ni mangita kinang nagkwarta diaper man diaper lamang jengi siguro balagaw wayahe kay anong mga tiguang kay luoy mo ni enza niya ta denza enza tanawa naman jo makita ninyo kung sa pormas ang ugangan nga baji ug sa isang porma didto kay tatad naman po kuha makangadto ang tandaan karon hatdan na ning diaper ug naipan maura to atangi naman unsay nagsaka na si babaw kay tuwa si babaw ng hangugangan makahilak lagi po ko maghanahana ug si papa manawagan na sa kasada aming si Paul ko no nabay kwarta si Paul po labaw po tuway pangita igo na po itong ipakasang anak itos Cortez. Mo na nga, ako, tatuad na po ko ay nag-order og suman. Ug na ma-order ng suman, ug na order ginagmay, makapalit ko og diaper para sa tiguang. Pero wa po ko cashier, may sirugwa. Mo nang karon kasi tire, isa mong bitagagamay, hapas lang patilawon pag grasya gikang tire. Salamat kong tire nga, isa kong ihatagag gamay grasya. Mo nang hapon ni share sa mga tiguang. Minsan makita ninyo kung sa ipon mas sa ugangan. Nga, waji. Tataad na siyang naglubog. 1 year nakapin. Ang anak nila bantos gladyo. Mo nang si pabaway lang manidali. Din mo padong dani. Anis kabilma. O say atos kapitan. Kay mo ganjo. Walay ko ni diaper. Kay loy pod. Yan na, magatod na may Liana kauban dia. Manawag among da. Iya. Mulut kan. Kanang ID number ni da. Kopyaho. Dari koy. Naabakaha. Mas uli pa. Kauli. Ano ba luwa tayo ligo? Ha? Wala ka maligo dahil ma? Wala ka mas may lamungan eh?
Ibot ako na Ilin. Ulis na sila, ma. Ha? Angkat? Terus papa na? Kasabot? Istan mo na. Dodo. Maria. Akong binatin. Dahil mo nga iskuan pa, kaila. Wow, masih bani. Siya bita. Abi ka, kulit bani ni matugaw. Abi kebet siya mo, dagito mo gabay. Ang ganda ng umay mo. May kwarta. May kwan. Theater. Pabakag atal amo kuan. Citizen. Kuno may paman madadong. Man madadun. Gamit sa kwarta. Balik-balik Ano hektar man na? isda. Kabawa ko luag man. Walis des man ug man. Mao sa pan, na Milo. Ha? Mao sa pan. Nakaw na ako ng siya. Sa pan, dapat kwan. Milo. Paisa ko na. Fighter. Salamat sa kayo. Basta. Milo. Oras mamamang paligo. Merkulis. May puligo. Ha? May magligo. Sinabi dati. Balag, hindi pa. Oras man lang ang mga ni. Sila mga bata, kurwa. Apa kasi ilan eh? Merkulis pa man ko. Tarugan ko sa dita. Kailan magkas mama? Bisa dia apa? Mama, tadi pining oh. Ka, ka. Wag, hang manghod. Katiri.